divine Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa-unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo, ug magpabili ng gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata, tawgon nga anak sa Dios. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mayong hapon mga suking tigpaminaw. Niya na so bangat ng tulumanon nga giuluhan to woman I love, kung ang babae nga akong gihigugma. Sige hapon, kini si Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas. Maugapin magiguban kaninyo ng hinaot nga anak kamus mayong panglawas ron andam mabinaw sa mga pulong nga atong hisgudan dinhi sa mga tulumanon. Miyerkules nga edisyon. Kagahapon atong gisaad nga atong himuon nga tema may labot na sa Santo Niño. Diha sa atong pagdebosyon ni Santo Niño, doon na tayo gihimo nga panagsaulog o kanang gitawag nato sinulog. Unya giingon ko kagahapon nga ngano nga ato ning tukion din hismong tulumanon tungod kay ang uban nato mga igsuon moingon man nga kanag kunong atong pagsinulog
nga nagdebosyon da ni Senior Santo Niño, usag kuno kana ka buhat nga pagano, usag ka pinagano nga kasaulugan. Ug matud pa sa Biblia, gidili man yun na, no? Kanang mga buhat nga pagano, pinagano nga buhat, mao nga dili angayan nga atong tuhuan kanang kasaulugana. Ug unya na timing pud kaayo kay pag gawas gyud nato kagahapon sa istasyon atong gibasa ang text message gikan sa kining Zamboanga del Sur, Aurora Zamboanga del Sur. Gani ang iyang number 0920-898-1434. Gani na hinumdum ko, nagka-text na ni siya, niadto pa, no? Nahinumdum ko, mo mangani nga nabutang na ko sa phone book ng iyang name, ang iyang angga, no? Si Kuan Blessy Nunez diya sa Zamboanga del Sur, no? Maayong hapon ka na diha nimo, no, sister? Ang imong pangutana na timing yun, no? Kay matud pa nimo ngano man nga kanang atong debosyon ni Senior Santo Niño, nganong gitawag man siya santo o balaan nga bata pa man siya ana, no? Ngano nahimo siyang santo nga patron. Nabaday kung ato ning i-paraphrase pa, nabaday masanto nga bata pa. Mao ni pangutana ni Blessy Nunez diya sa Zamboanga del Sur. Osbunako, mayong hapon diha nimo Blessy. Okay. Mayong ato yun siyang hisgutan kay siguro naa sa atong pangunahuna nga kanang pagkasanto o pagka-saint kana arang gikanonisa o gideklara sa atong simbahan, pinanguluhan sa atong Santo Papa. Murag mao gyud ang kasagaran nato ba mga Katoliko nga wala tingali kaayo magduki-duki pagayo sa ato yung mga pagtulunan, tibuok nga pagtulunan, mao nga usahay dili na nato pud tinuyo tungod pud siguro sa atong pagka-relax ra kaayo o kumpiyansa o tungod baka sa atong kabisi, dili na kaayo ta ka panahon ba og utingkay sa atong mga pagtulunan. Mao nga tingali ma-partial po ang atong kahibalo sa atong tinuwang Katoliko. Gani ako ni adto mao sa gihapon akong pagtuo nga ang tinuoang Katoliko nagtuo nga kanang santo o usa ka saint kuan kanang gikanonisa, kana rang gideklara sa simbahan pinaagi og kanang mga canonization. I-beatify pa manggali, no? Primerong step ay ang canonization. Mao nga niadto ug di lang kay ako, daghan po na akong nasayran nga ang tinuoang Katoliko di ay ang santo mahitungod sa mga balaan, ang iyang doktrina mahitungod sa mga balaan. Nagtudlo di ay nga ang mga balaan o mga santo kana rang gipangdeklara o gipangkanonisa sa simbahan, pinanguluhan sa Santo Papa, ang Vicar of Christ. Mao po na ako yung pagtuo sa una. Siguro, correct me if I'm wrong, Blessy, o mao ba po na imong unahuna, no? Correct me if I'm wrong. Base na si imong unahuna nga ang santo sa Iglesia Katolika kana rang gipang-canonized. Mao tingali, no? Mayong kog tingali kay I'm not sure o unsa gyud mo na si imong unahuna. Natinga ka kay bata pagod. Yan ang gitawag nagsanto. Wa pa man magkanonisa, wa pa man madeklara sa simbahan. Pabuton sa tagbadako, then mamatay, then ideklara. Diba? Mo man na usually ang naagid sa nahuna nato mga Katoliko. Kaya mga balaan, mga matarong, itong mga martir, ya naman nga nangamatay, na dugay na sila nangamatay, ay gideklara sa atong simbahan nga sila mga nangasantos.
Mao na nga unahon sa nato ni pagtuki. Kini bang puntuha ba? Well, bisag di na kaita mo kutlo ba og mga tudling sa Biblia, kay ang atong tibuok gyud nga pagtulunan ani, ang parte niini parehas ra pud sa uban natong mga igsuong nahimulag kun mga separated brethren. Kaya kanang masanto ka o masaint ka, duha nang kanabang ka ano ni? Ingnon talang level o kundi man gani level ang term ana, kanang step. Kanang pagka-saint mo mahulagway nato na sa duha ka paghulagway. Pwede na to ingnon nga mga ang-ang o steps. Una, kung mabunyagan na galita kita mga tao pinaagi sa atong bunyag, mabag-o man tang tao kay gilinisan man ta sa atong mga kasalanan. O kung nabunyagan ta bata patang masuso, ang na-erase diya sa pagbunyag nato mao man ang original sin, no? Pasalang panulundon. So in that sense, nabag-o na ta, kinalinisan man ta. O ang grasyang makasantos mo'y nakapahimo natong Kristiyanos o nakapamiyembro nato sa simbahan, no? Diha sa atong bunyag. O kita, ni anang higayon na, nahimutang mga saint. Santos na ta. Kita tanang mga binunyagan, we are saints. Ngano ba? Kay nabag-o man ta. Nasakop man ta sa katilingban ni Kristo, pero ang atong pagka nasantos na ni anang higayona, humanta mabunyagi sa bata pata, dili pa perfect. Dili pa perfect. Ngano ba? Kay daghan pa man tang mga apan-apan. Mo struggle pa man ta, usay masipyat pa man gyud ta. Kanang mga gipang-canonized sa atong simbahan nga nangaklaro gyud ilang kasantos, mo na gitawag nga ilang kasantos na hingpit na. Kadtong atong gibasa gahapon sa Hebrehanon kapitulo 12, tudling 22 ngadto 23. Katubang giskutan ba ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Di man niya, nahingpit na. Sa to pa kung dunay mga nahingpit na, doon na po'y wala pa mahingpit. Ug mao na nga diya sa bunyag, although the moment nga nabunyagan ta, o nalimpyo na gid unta ta, o na-born again na ta, nabag-o na ta, pero kay mo tubo pa man ta. Dayon sulayan pa man ta sa Ginoo. Mao na nga kung masipyat ta, makasala ta, magagmay madako, mao na ang dili pa ta hingpit diha. O maklaro ng kahingpit diha kung ang imong mga binuhatan hangtod ka namatay physically, nahimo gyud nimo ang mga buhat nga kanabang mga buhat gyud nga mataharo nga nagsubay sa mga pagtulunan sa Dios. O ang atong simbahan wala magtawag nato nga mga dili pa kanabang sa ito'y term, wala pa mahingpit ang atong kasantos, dili term saint lang atong igamit-gamit. Ingon lang ta, we are Christians, mga anak ta sa Dios. Pero wala lang gigamit nato nga, ikaw saint man ka, kay Christian ka. Wala sa nato gigamit ng term saint kay kuan ba man? Kinahanglan moabot pa man ta sa tungdag-anan. Ang Katoliko naggamit nag-anang term saint gyud nga kana gyud itawag nimo o ideklara ka sa simbahan nga saint kung kuana ka kanang mahingpit na ang imong kasantos. Mo bitaw nga ang simbahan dili gyud basta-basta mo deklara o usa ka nahingpit na nga saint. Tungod kay napay estudyo nga pagahimoon. Parang dili madali-dali kay dias pagdali-dali god mahimong masayop. Masipyat unya. Human gani nga tanan nga mga dunay official canonization god ang atong simbahan sa pagdeklara og mga santos, wala ganay paltos no mga suking digpaminaw. Bisan gani ang ubang mga igsuon natong nahimulag dili mga Katoliko, wa man gyud koy nabasa nga dunay nagprotesta
nga kanang gipang canonize atong simbahan nga na klaro gyud ang ilang kasantos ba ingnon ta lang nahingpit gyud sila. Nga kanang gipang deklara sa atong simbahan sama ni San Vicente, San Antonio, kinsa pa, San Lorenzo. May ni magdala gyud to kog listahan, no? Para bang madaghan akong isgutan. Kay maputol kay I'm not sure usahay kung matunong ba akong isgutan og memorize lang, no? Kawas og mao gani akong gitun-an gyud sige, no? Yeah. O mao na nga kanang naa gihaguan yun na itong simbahan parang dili madali-dali o dili masayop mo nang dunay kanang investigation. Unya asa gahom ang simbahan sa paghimo niya na pagdeklara sama sa pagdeklara pila ka basahon ang Bible. Asa man gahom ang simbahan ana? Well, kadtong sa Mateo 18:18 kadtong ningon si Kristo ngadto sa iyang simbahan nga nagapanudlo kon the magisterium. Akong uspon sa meaning ng magisterium, no, kay na may uban nga mga Katoliko ganing wala kasabot unsa nang magisterium. Magisterium means group of teachers, kahugpungan sa mga magtutudlo. Kahugpungan sa mga magtutudlo. Ang atong Ginoong Kristo nagpundar man, nagtukod man og kahugpungan sa mga magtutudlo nga mautong iyang mga pinadala. So bang atong mabasa sa San Juan 20:19-23 nga nag-ingon siya, "Maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo." Muto ang gitawag natog magisterium. Ug kadtong mga pinadala niya, dunay usa nga gitugyanan niya sa mga yawis gingharian sa langit nga mao si Pedro. Mao nga dunay executive minister o supreme pastor ang church nga gitukod ni Kristo. Sa ito pa, dunay Santo Papa. Ngano, kay kanang pastor nga pialan sa Ginoo, kuan man na siya, kanang ang titulo sa Ginoo, katubang ato nang nakatunan sa miagi nga ipaambit sa Dios ang iyang titulo sa pagkaamahan ngadto sa iyang pagasugoon. O usaba ka ingnon talang alagad. Sama ni Abraham, no, gitawag og espirituhanong amahan natong tanan. Muri pasabot nga ang titulo sa Dios iyang ipaambit. Ngadto sa tawo nga iyabang gikahimutan o iyabang sugoon o kadtong nagpaubos niya o mapayubsanon. Mo man yun na ang rule sa atong supreme pastor, magpaubos kay mo alagad. So ang ngayan siya na ng titulo sa pagka Santo Papa o sa ka leader. Mo na ang magisterium, mga kanabang kahugpungan na sa mga magtutudlo nga gitukod ni Kristo nga dunay executive pastor or supreme pastor. Ang una mao si Pedro. Kung kana sila gali manudlo, hiniusa nilang panudlo mo nay gitawag na tug magisterial teaching. Kung dunay mga pagtulunan nga gihiusahan nila, tawag na to ana magisterial teaching. So ako yun ang giklaro. So mao na no mga suking tigpaminaw o Sister Blessing diya sa Zamboanga del Sur nga ang pagka nasanto na to o ang pagka na saint na to diha paghani sa bunyag nagsugod na saint na ta, pero dili lang na mo atong gigamit nga term kay wala pa man ta mahingpit ang atong kasangtos. Nalagay sa Hebrehanon 12 tudling 22 ngadto 23 nga kadtong mga nahingpit na ang ilang pagkasantos tuan na sila sa langit. Yeah. So kanang gipang deklara sa atong simbahan nga mga nga santos, buti pasabot ana mga naklaro nato nga ang mga nangahingpit na nga mga nangasantos. Pero dili but pasabot nga ang mga nangasantos sa simbahan Katoliko kana rang gipang canonize. Di na but pasabot ha, kay doon na may gitawag natog undeclared saints o mga kanaingnon talang bisan gani nga hingpit na gyud ang ilang kasantos pero wala madeklara sa simbahan kay wala man ma-universally kuan kana bang nakita sila o na-recognize, wala man sila na universally recognize sa simbahan. Sama atong panahon sa
kanang mga pangluto sa mga Kristiyanos during the 1st century, 2nd and 3rd century. Daghan man mga martir anang mga tuiga. Niya, wa naman sila mailhi. So ito pa, wala ma-universally recognize ang ilang kasantos mo nang wala po sila madeklara. Pero nang santos gyapon to sila. Okay, nang martir god. Yeah. Muna nga atong naon-naon nga ang simbahang Katoliko, wala manudlo nga ang mga santos sa simbahang Katoliko kana rang gi-canonized. It's wrong kung moingon ka. Ang atong pagkasantos nagsugod as bunyag, pero samtang buhi pa ta, mo struggle pa ta, makasala-sala pa ta, dili pa perfect, wala pa ta mahingpit. Muabot raw niya ang atong kahingpit kung tuwa na ta sa langit. I hope nga naklaro na sa atong mga suking tigpaminaw. Og adto ta ni Senior Santo Niño. Si Kristo, di man yun na malalis nga bisan bata pa siya, santo yun siya balaan. Wala siya matapti og original sin. So, di nato siya magamitan og termino nga dunay mga higayon nga wala siya masanto. So, wala pa siya magpakatao, balaan na siya, kay Diyos man siya. Nagpagkatao lang siya. Dito siya mikuha og kinaiyang pagkatao sa kababae nga mong yang inahan mo si Santa Maria. Niya nahigawa siya sa original sin, so ang iyang holiness kanunay. So mabata siya, hangtod na dako siya, namatay siya, wag na mawala ang iyang kasantos, kabalaan. Wa na mawala, no? Kay sa Hebrehanon giingon nga si Kristo mao kagahapon, karon ug sumabot. Yan. Nganong ato manggibasa sa pagsugod pa gyud ang Lucas 1:35. Kay naa dinhi mabasa na to letra por letra. Kung hubaro na to ng Santo Niño sa Binisaya, mabasa gyud letra por letra sa Bible. Nabasa gyud letra por letra sa Bible. Lucas 1:35. Umatod pa. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo, ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod na ini ang balaan nga bata, tawgon nga anak sa Dios. Unsa man ang balaan nga bata sa kinat sila? Santo Niño. Kay kanang santo meaning balaan. Niño meaning buot pasabot bata. So kung dunay mangutana na to, mga Katoliko, nga asa man mabasa ang pulong Santo Niño diya sa Bible? Well, kung imong ang sound mo imong basihan asa atong Bibliang Binisaya, di gyud mabasa ng mga pulonga Santo Niño. Pero kung hubaro na sa Binisaya o sa in English ba, mabasa. Sama na itong Bible nga Binisaya, mabasa gyud ang pulong balaan nga bata o sa kinat sila Santo Niño. Kanang atong debosyon sa Santo Niño nag sentro na sa pagkabata sa atong Ginoong Jesucristo. Mo na nakanindot sa atong tinuang Katoliko ba kay doon na tayo kanabang paghuna-huna dili lang sa mga higayon nga si Kristo na dako na. Bisan sa bata pa siya, doon na tayo kanabang paggahin o paghatag og bili. Kaya doon na may mangutan ng anong magdebosyon pa mangyutang, anong mugahin pa mangyutag adlaw, nga atong sa ulugon, atong hinumduman ang pagkabata ni Kristo, kanang atong kapiestahan ni Senior Santo Niño. Ano man? Well, unang-una, wala man po'y instruction si Kristo ang mga apostol nga sayop na. O dautan ang pagsaulog sa kanabang o paghandom sa pagkabata sa atong Ginoong Jesucristo. Wa man po'y pagdili ni ana. Nahibong mangganing ko so ba nato mga igsuong nahimulag nga moingon sila sayop na. Nanudlo sila nga sayop ng paghandom o pagsaulog nato o usa ka kaulugan nga mugahing tag-adlaw alang sa pagsaulog sa pagkabata ni Kristo. Kay mo man yun na kanang magsaulog tagkapistahan Santo Niño, Senior Santo Niño, mo man na pagsaulog nato og usa ka adlaw nga nagsentro, nagpahimug at
naghandom ta sa pagkabata sa atong Ginoong Jesucristo. Sa iyang pagka-santo ninyo, wala ang bata. Wala may instruction ang Bible. Wala man manudlo si Kristo ang mga apostol nga sayop na. Yan nahibong ko, kay ang uban na itong mga igsuong nahimulag, muingon man yun sila, mo insist man yun sila, nanudlo man yun sila nga, sayop ko na. Muna mangutana ko nila, mangutana ta nila nga, Brad, sister, asa man mabasa sa Bible kay matud pa ninyo Bible alone man gyud mo. Tanan ninyong pagtulunan matud pa ninyo mabasa gyud sa Biblia letra por letra. Mao na nga mangutana dayon me inyo. Asa man di ay sa Bible? Kay ang tanan ninyong gipanudlo matud pa ninyo mabasa man gyud sa Bible. Asa man sa Bible nga nanudlo si Kristo ang mga apostol nga sayop ang paggahinog adlaw sa pagsaulog nga nagsentro sa pagkabata sa atong Ginoong Jesucristo. Asa man na sa Bible? Kaya kung naay mabasa na sa Bible nga klaro nga sayop o dautan magha ang pagsaulog o paggahinog adlaw sa paghandom sa pagkabata sa atong Ginoong Jesucristo, kung naay mabasa nga sayop na, well, tingali ang ngayan nga among undangan na mga Katoliko. Pero kung wala, sa ito pa naasiguro tayo gitudlo nga wala sa Bible. Hinoon, kita mga Katoliko, dili man kita magsalig og Bible yun tanan, okay? Atong baruganan Katoliko, dili man kay Bible alone. O sola eskriptura, okay? Kaya nga gibase na ito ang atong pagtuo, diya sa tutulo. Una, ang Bible, kinaaman yun na sulat. Ikaduha, ang apostolic tradition nga wa na masulat. Gibinaba na lang matud ni San Pablo sa ikaduhang Thessalonica 2:15. ug ang ikato ang autoridad kay sa Roma 10:15 ba na di man ka authorize kung di ka pinadala. Kailangan pinadala ka sa tupa, kailangan authorize ka. Unya unsaan man pag-determine nga authorize ka o pinadala ka, kung kanang imong ordination malink na, masumpay na sa ordination gikan sa mga apostol, pinagis pagpandong sa kamot. Nga ang mga apostol ni pandong og mga kamot sa mga ulo, sa mga ilang gipang sugo. Tinangila pong mga sinugo, mao gihapoy gibuhat, giordinahan nila ang mga sumusunod. Hangtod sa tung panahon karon dunay kanang gitawag na tug succession of authority. Apostolic succession. Nga only the Catholic Church man may makaklaim ana. Kaya ang ubang tinuhuan, di man sila kaklaim ana. For example, kanang Iglesia ni Cristo ni Ison Felix Manalo. Kinsa may nag-ordain ni Felix Manalo. Nga kanang nasumpay gyud ang ordination gikan sa mga apostol. Mo man ay atong dakong question. Sa Church of Christ what ni Alexander Campbell, ang makapangutan naman da, kinsa may nag-ordain ni Alexander Campbell. Ug uban pang mga tinuhuan. Sa Mormons, kinsa may nag-ordain ni Joseph Smith. Ito po ta sa Jehovah's Witness, kinsa may nag-ordain si pinagis pagpandong og gamot ni Charles Taze Russell. Ni Ellen White sa Seventh-day Adventist. Mo man atong question nga until now wala gyapon na matubag. Na sila itubag pero dili man ordination. Kana amang self-attestation man nga nagbasa kuno sila sa Bible, nakasubot sila, then para nila gisugo na sila, mao mo kuno to'y ordination. Na dili man na, okay. Na amang mabasa sa Bible giunsa pag-ordain sa mga apostol ang ilang mga successor. Pinagi man sa pagpandong sa kamot. Visible gyud, makita gyud, dili nang basa lang sa Bible, then unsay nasabtan, then moingon na dayon nga pinadala nako. Sinugo na ko. Ni, askan doon na. Di ba? Bisan ako makahimo ko na. Nga, tuon ko Bible, basa ko, dayon, nakasabot ko, then tukod po kong pundok, then mingon din ko, pinadalan ako. Dili na mao. Dili na according sa Bible. Kaya nga according sa Bible, kanang mga pinadala, pinandungan sila, nga ang ilang pagkapinandungan, gikan yun sa mga apostol. Succession, apostolic succession way atong term ana mga isug ni tigpaminaw. Only the Catholic Church can claim ngayon na ang iyang ordinasyon. Okay. We go back dito sa Santo Niño.
Doon na day pangutana tuod ba nga naman nga kanang pagkabata ni Kristo gitawag man og senior nga bata pa man naba kunoy bata nga senior. Senior Santo Niño. Well, atong basahon ang Isaias 9:6. Kay nataw alang kanato ang usag ka bata. Gihatag kanato ang usag ka anak lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan. Ug nganlan siya maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, kun senior, prinsipe sa pagkagdait. Sa relasyon ni Kristo ug sa iyang amahan, siyempre moingon ta nga anak siya. Pero isip leader, isip Dios, isip Pangulo, pili sab nato siya tawagong amahan. Kay Pangulo man, di ba ang atong Pangulo, Santo Papa, tawagon mo na itong amahan, Father. Kay ang titulo lagi sa Diyos, iyang ipaambit ngadto sa iyang Pangulo nga usag kasulugoon. Kung man naman ta mag-discuss, di na nato na usbon. Nganong ang titulo sa Diyos, iyang ipaambit ngadto sa iyang mga sinugo. Mo nang daghan ta mga fathers. So even Christ, we can call Him Father, isip Diyos o isip Pangulo. Nya gingon diri, walay katapusan ng iyang pagkapangu o pagkaamahan. Sa to pa senior. So, bisan bata pa siya, pangu naman siya, mo nang senior siya. Mo nang senior Santo Niño. Mo na siya, no? Isaias 9:6. Gitawag siya, walay katapusang amahan. O senior, walay katapusang senior. Prinsipe sa pagkigdait. O gunya, nga naman nga, sa atong paghulagway ni Senior Santo Niño sa iyang pagkabata pa, nga namang kanabang doon na ba'y makita na to nga naghawid siya og mura og baston. Nga naman, kay kanagong baston niya, nagsimbolo na sa iyang gahum. Isip usa siya kahari. Nasa pinadayag 12, tudling 5, nga matod pa. Siya nanganak og lalaki, kinsa maning siya diri si Santa Maria. No? Si Santa Maria nanganak og lalaki nga mao ang magahari sa tanang kanasuran pinaagis ulisi nga puthaw. Apan ang iyang anak gisakgaw ngadto sa Dios ug sa iyang trono. Yeah. Nagisgot ang pinadayag 12:5 og ulisi nga puthaw. Simbolo ni siya gahumos pagkahari. Mo na nga diya sa atong larawan Senior Santo Niño, sa pagkabata, pastong Ginoong Jesucristo, ato siyang gipahawid og baston. Ang atong verse, tudling sa Biblia nga pwede na itong gawion, ang pinadayag 12:5. Kay hari man siya. Yeah. O sa kapangu, na ay baston. Diba? Sama ni Moises, ang panahon na siya baston. Yeah. Kay simbolo lagi ng baston sa nga ikaw usay ka pangu, usay ka labaw. Dini sa akong note, sa akong guide, giingon diri ulisi nga puthaw o sungkod, simbolos pagpangulo o paghari sama sa sungkod ni Moises. Kaya kanang mabasa sa Exodo Kapitulo 4, tudling 2 ngadto sa 3. Ug unya, napay pangutana na. Ngano man nga gihulagway man nga nagsapnay siya sa kalibutan. Di ba? Kanang Santo Niño na may kanang hulagway nga earth o kalibutan din iyang gihawiran. So may biblical foundation yan. Yan sa Hebrehanon Kapitulo 1, tudling 2 ngadto sa 3. Sa di pa na ako nibasahon, doon na dito yung nangutan ng anong ihulagway pa man nato. Anong ilarawan raman yun nato. Well, di man daw tanong paglarawan, paghulagway. Gani, kung nakikita mo itong salida nga Titanic, no? Na may mga naman to'y artist, itong actor ato, pertim to siya mo hulagway. O ato naman ang natuki ng paghimog paghulagway, no? O larawan sa Exodo 35, nga ganang kaalam sa pagbuhat o bisan unsa, pagkulit, o ganang pagdrawing, kaalam na gikan sa Diyos. Unang di na dautan. Nga to lang giklaro nga dautan lang ang larawan kung himuon natong Diyos.
Gidid-an ta sa Dios sa paghulagway o paghimog larawan bisan unsa kung himuon natong Dios. Pero kung himuon lang dayan-dayan, pagpatahom, simbolo sa presensya sa Dios, gamiton lang nato sa pagpasidungog sa mga santos, ay di na dautan. So mao na no? Atong basahon ang Hebrehanon 1:2-3. Gamatod pa. Apan niining kaulahiaing mga adlaw, siya misulti kanato pinagig anak, ngayang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang. Pinaagi kang kinsa usab gibuhat niyang kalibutan. Kini siya ingon nga panganinaw sa himaya sa Dios ug tukma nga hulad sa iyang kinaiya, mao ang nagasapnay sa kalibutan. Pinagi sa kamhanan nga gipamulong niya, na? Mabasa yun ang pulong, nagasapnay sa kalibutan. Mamo na diya sung larawan ni Senyor Santo Niño, gipahawid na to siya og kalibutan. Iyang gisapnay ang kalibutan. So kanang atong paghulagway sa Senyor Santo Niño diya sa larawan no, mga suking tigpaminaw, kuha na ganay biblical basis. Unang man taong mapinagano tao na mga suking tigpaminaw. O bitaw hangtod karon libog bitaw kuha na. Nga nang mapinagano na nga kung atong i-trace ng pagan acts, lahi man itong ilang mga larawan, ilang mga ribulto. Ilang mga ribulto walay biblical foundation ba nga maingon ta nga sakto na ang ilang mga larawan. Kay kung danaw na to ang Bible kadtong mga dili maayo nga mga imahen kadto mang sama sa larawan ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth nga puros gipang idolize sa mga pagano. Pero kanang atong larawan sa mga Katoliko, particularmente kaning atong topic karon, kanang larawan ni Senyor Santo Niño, kanang pagkabata sa Ginoong Jesucristo, unsaon gud pagka-idol ana nga wala man nahimo ang Dios? There is no teaching. Walay pagtulunan ng Katoliko nga nagtudlo nga kanang larawan ni Senyor Santo Niño Dios na. Wala. Ug unsa man naam gay nay mabasa na para nako di na official kay I'm reading no nagbasa ko og mga official libro sa Katoliko. Never gyud nga nakakita ko nga nanudlo ang simbahang Katoliko nga nang larawan ni Senyor Santo Niño Dios na. No. Mga suking tigpaminaw. So dili na idol. Ug unya ngano man nga kuan, ganong sayaw-sayawan man. Wa ba kuno ta moawat atong mga pagano nga magsayaw-sayaw di atubangan sa kanang larawan nga idolos. Kanang pagsayaw-sayaw kuno atubangan sa larawan ni Kristus pagkabata, pinagano kuno na. Mo nang mobalik na puta sa atong argumento nga what makes pagans or what makes pagan kung atong binisayon usay masipyat man din atong in English, binisayon na lang nato, no? Para maklaro, unsay nakapapaganos mga pagano. Mangutanan ko mga suking tigpaminaw. Ang nakapapagano ba sa mga pagano tungod sa larawan? O tungod ba sa kanang ilang pagsayaw-sayaw? I don't think so. Isa kung nahibawan, pagano ka, ang nakapapagano nimo, ang imong pagsimba, ang imong huna-huna ba nga nagsentro ka, ngang imong labaw, kanang usak ka butang, o usak ka pagkamao nga dili tinuod nga Dios. Ang pananglit, sa may imong, o di ba ka, wa ka mo ilag Dios, ngunay nakapapagano nimo, or kung nailag kag Dios, pero di man tinuod Dios. Mo na nakapapagano nimo. Dili kay tungod kay ni sayaw ka. Kay kanang pagsayaw na man po sa Bible. Sa 2 Samuel kapitulo 6 tudling 1-17. Kadto si David ay ni sayaw atubangan sa arka nga dunay larawan sa kirubin. Sa 1 Samuel 18:6 atong basahon. Usa ka adlaw ni ana samtang na mauli si David o si Saul gikan nga nagkigubat sa mga Pilistihanon. Gisugat sila sa kababayan-an gikan sa mga syudad sa Israel. Nag-awit o nagsayaw-sayaw
nag-awit ug nagsayaw sila dinuyugan sa mga tambor ug uban pang mga tulunggon. Masinulog magyun eh. By the way, yun sa manang sinulog na ituod, no? Anang sinulog, but ipasubot ana, worship dance. Pagsimba pinagig sayaw. Ug moingon ta, biblical wala? Ay, biblical. Kay si David, misayaw at tubangan sa arka, nga dunay larawan si Ruben sa ibabaw. Sa harago ninyo, 2 Samuel 6, 1-17. Nag-awit ug nagsayaw sila dinuyugan sa mga tambor ug uban pang mga tulunggon. 1 Samuel 18:6. Ug unya sa Salmo 150 tudling 4 matud pa. Dayga siya uban sa mga bumbo ug panagsayaw. Sinulog mo yun ang hinaan ng mga suki. Dayga siya dinuyugan sa mga alpa ug sa mga plauta. Yeah. Ug niya sa Lucas 6:23 gisgutan nga po ng sayaw. Paglipay kamo kon kini mahitabo og pagsayaw sa kasadya kay dako ang ganting gitagana alang kaninyo didto sa langit. Sa San Lucas 15:25 niining higayuna didto sa uma ang anak nga magulang. Sa iya ng pagpauli og sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni og ang panagsayaw. Oh. Dili man lagi nga ang nakapapagano nimo tungod sa imong sayaw. Depende na asa nimo gipahinungod imong sayaw. Katong mga pagano, dili to maayo ilang gibuhat kay ang ilang sayaw gipahinungod man sa bakak nga Dios. Ug ganang atong sinulog, dili man gipahinungod sa bakak nga Dios. Kana atong sayaw sa atong kanang mainero man na ano nang atong magsaulog tan sa pistahan ni Senyor Santo Niño, ang atong gisayawan ana, ang atong gihalaran niya ng pagsimbaha pinakigsayaw, mao man ang atong Ginoong Kristo sa iyang pagkabata pa, ang atong paghandom sa iyang pagkabata. Ngano man nga handom mo ng iyang pagkabata? Well, bisan gani kitang mga uban nga relihiyon mohandom man tas to pagkabata. Ganaday nga atong adlaw nga tawhan, di ba, mag-birthday man ta. Gawas sa saksi niyo ba kay kuan man, di man sila mag-birthday. Kay pagan origin ko na. Na may mga pagan origin nga practice nga di naman dautan. Mo atong gi-adapt tungod kay ang nakapapagano lagi sa pagano di man ganang kasaulugan, kundi asa nila gi pahinungod ilang pagsaulog. Wala man po instruction sa Bible nga si Kristo nanudlo nga gidili ang pagsaulog og birthday. Kaya ila kung gigamit sa mga saksi niyo ba, kanang katong si Herod nag-birthday. Ya, di man kuno mayang tao to si Herod. Munang mingon sila anong birthday man ta, awat-awat man tang Herod. Well, sa man din nagkapadautan ni Herod ang birthday. Uwang yang pagka siya na kabitero. Uon siya pa na iyang sala nga di mao. Sa to, limot ko. Ngayang pagka makasasala mo yung nagkapadautan niya, dili kayang pagsaulog og birthday. Mo na itong klaruhon. Kay never in the Bible nga nanudlo nga dautan ng pagsaulog og birthday. Dautan lang kung magbaton taglaing Diyos. Kay makalapas madana sa unang sugo, ayaw pagbaton og laing Diyos. Gawas ka na ko. Kaya kanang pag-birthday, synonymous raman as pag-ingon na ito pagsaulog, paglipay. Kaya kanang mag-birthday, maglipay man tanaw. So kuy dautan na ng pagsaulog nga. Naman na sa Bible ang pagsaulog. Tungod lang kay si Herodes nagsaulog og birthday. Mingon lang ta nga adautan si Herodes kay nag-birthday. Dili oy, kay kung basahon na to ang Bible, di biya nagkapadautan ni Herodes ang iyang pagsaulog og birthday. Dili biya, lahi biya. Ang iya biyang pagkuan. Iya manggi live in tong sawa siyang igsuon. Si Herodias, no? Kung malimot, kung masayo. Sumaw na, no? Mga suking tigpamina. Unya, gani, kanang atong sinulog, no? Pagsayaw at tubangan sa larawan ni Kristo. Ang kuha na, ang pipe niya na, o kana bang gihulagwaya niya na, sa daang testamento o ang shadow ana sa Old Testament, mao biya atong gihimo ni David nga pagsayaw at tubangan sa sulanan sa kasabutan.
Kay diri go sa Bible doon ay mga shadow ba. Nay mga butang nga doon ay gipunting sa umaabot sa Bagong Testamento sama atong larawan sa bitin nga tumbaga. Ang gihulagway ni ato mao man si Kristo. Kadtong giisa sa krus. Kay sa Juan 3:14 ningon mas Kristo, maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga pinagig larawan. Diya so sa katukon ang anak sa tao kinahanglang iisa usab. So kadtong larawan sa bitin nga tumbaga nagpunting to sa umaabot nga pag-isa ni Kristo sa krus kadtong iyang kamatayon sa krus. Unya kadto pong gihimo nila ni David sa 2 Samuel 6 ngadtos 17 katong pagsayo-sayo nila at tubangan sa sulanan sa kasabutan. Ang gihulagwayan po niya na itong panahon karon pwede na itong isentro kanang atong pagsinulog. Ngano ba? Ato ning ayohon pag sumada ha. Kadtong sudlanan sa kasabutan nga gisayawan ni David, hinumduman nato nga sa sulod ato tuwa didto gibutang ag papan nga bato nga nasulatan sa napulo ka sugo. Atong usbon, kadtong sudlanan sa kasabutan nga gisayawan ni David, nga nagatubang gid siya nga nagsayaw ato. Tuwa didto ang papan nga bato nga nasulatan sa napulo ka sugo. Sa laing pagkaistorya, misayaw si David at tubangan sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios tuwa man ito sulod sa sudlanan. So ito ba, nisayaw siya at tubangan sa pulong sa Dios. Kay ang pulong lagi tuwa man dito sa sudlanan, sa sulod. Ug unya, kung atong basahon ng San Juan 1:1, so wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na uban sa Dios Amahan. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Si Kristo mao ang pulong sa Dios. Mao na nga ang ubang mga scholar nagtawag ni Kristo og personal word of God. Si Kristo mao ang persona nga pulong sa Dios. San Juan 1:1. Si David og ang iyang ginsakpan ni sayaw at tubangan sa pulong. Di ba? Kay tuwa man dito sulod sa sudlanan sa kasabutan. Kita pod sa atong panahon ron, mga Kristiyanos, nga Katoliko, nisayaw ta tubangan gyapon sa pulong. Ano ba? Kaya nga natong gisayawan, larawan na ni Kristo nga mao ang tinuod nga pulong. So mo na yung pattern. Mo na yung paghulagway na to, nga ito banggi parallel sa daang nga testamento. Niya ka na pong pagprosesyon na to sa larawan ni Santa Maria. Si Santa Maria, humana man nato ni matuki nga siya mao ang bag-ong arkas kasabutan kay ang pulong sa Dios tuwa man didto nasulod ni Santa Maria sa iyang taguangkan. Mao na nga si Santa Maria mao ang bag-ong arkas kasabutan. Ikatong pulong po nila sa una sa panahon ni David nagisud naman po to'y sudlanan. Itong gitawag na tog Old Ark of the Covenant. Nya ila man tong giprosesyon. Mao pod na kanang larawan ni Santa Maria ang handumanan niya. Mao pod atong giprosesyon. So doon na pattern. Doon na paghulagway. Dili parehas sa mga paghanong nga kanang ilang prosesyon. Wala gay parehas na nga tuwa. O parehas ng pagprosesyon nila sa larawan ni Baal. O kanang kadtong Mercure, Diana, Astaroth. So may partihas Bible nga giparallel ana wa man. Wala oy. Kanang atong pagprosesyon sa larawan ni Santa Maria ang atong giparallel ana katumang panahon nila nga ilang giposisyon ang sudlanan sa kasubutan. Si Santa Maria mao man lagi ang bag-ong arkas kasubutan. Gani basig kung di pa ni ma-expire tagad atong tulumanon basig mahisgutan na po natug apil lang pagkanyo Ark of the Covenant ni Santa Maria kay daghan kita mga tudling na atong gibasihan. Kadtong mga nakadungog na I know nga di na mo mangutana to. Pero katong mga bag-o ra mga listener, I know moingon jud nga unsa may prueba nimo veritas nga si Santa Maria kuan bagong arkas kasabutan. Mo na nga. Kuan tagay kog panahon. Kung ako nang matuki na pag-usog gayo. Yeah. So mao na no kanang atong pagsinulog ni sayaw ta tubangan sa larawan ni Kristo ang atong pagparal ana kasamahan niya na. Kadtong gibuhat nila ni David nga ni sayaw at tubangan sa arka nga kadtong arka na dito gisulod ang pulong sa Dios. So ang atong gisayawan diya sa sinulog ang matuod nga Dios
nga mao si Kristo, kanang iyang larawan sa iyang pagkabata, nagsintro man gyud niya nga gilarawanan. Nya human naman nato tumatuki nga kanang atong mga larawan ang gipunting ana kadtog yung mga gilarawanan. So kanang pagsayaw nato atubangan sa larawan ni Señor Santo Niño, ang atong gisayawan kadtong gilarawanan nga mao si Kristo nga Dios. So dili na pinagano, kaya nga atong gihalaran niya ng sayawa ang matuod nga Dios. Dili samos mga pagano nga ilang gisayawan kadtong bakak nga Dios. Sama na itong mga Christmas, mga Pasko na to. Ang Paskos mga pagano dili mayo, kaya ang ilang saulog ang Dios o bakak nga adlaw. Samtang kanang atong pagsaulog sa Pasko, Christmas, Disyembre 25, si Kristo ang iyang pagkatao may atong gisaulog diha, mao na nga di na pinagano, kay siya mao ang matuod nga adlaw, mao ang matuod nga kahayag. Ina ragod, simple ra kayo. Mga suging tigpaminaw, sanglit pikin na po na itong panahon. Natangin ninyo ugma ang atong tema, mahitungod na po sa kinibang krus. O kanang krus o simbolo sa krus, labi na ng atong pagpanguros, kay mayngon ra ba nga itong mga igsuong na himulag nga wala na sa Bible. Kailangan basahon yun litra por litra sa Bible nga mangurusta mo nang haron nga mangurusta. Kung siya itong katinawan may labot na anang issue as pagpanguros, at angin ninyo ugma no mga suking tigpaminaw. Okay. Now, sa gihapon no mga suking tigpaminaw, atong subli nga ipahibalo ninyo nga kini atong tulumanon mo expire ni karong July 14. Sanglit wa man ka program ni atong July 1 Domingo. Ang manager nag-advise na to nga atong hulipan mo adta og usa ka adlaw o usa ka programan human ma-expire karong July 14. Murag Sabado man ang July 14, if I'm not wrong. So muadta og usa ka programan July 15, murag Sunday na. So July 15 ta. Gawas og madugangan og dunay brownout nga matunongan nitong oras. Dunay extension. So far karon ang extension natong klaro ang July 15. Isip bayad atong wa ta ka program sa July 1. Okay. Abi na ko galig karon mo kuan dito ka program. Kay nagpalong man gini na may galing misiga. Okay no mga suking tigpaminaw. Sa gihapon no ayon ninyo kalimja atong Global Catholic Network, ang EWTN, Eternal Word Television Network. Yan siya sa Channel 48 no sa Orient Cable Dipolog o Channel 61 diya sa atong hometown channels Katipunan. Wa pa ta kahibalo no so uban nga mga kinibang cable operators kay wa pa ta kahibalo. Wa pa ta ka susi. Okay, itong mga Catholic websites, catholic.com, ewtn.com, catholic-convert.com. Dugang kasayuran niya na, istoryahalan niyo sa Veritas. Okay, ang atong cellphone number, 0918-554-97065. Ang atong telephone number, 212-6200. Okay, itong bisahon ang pagampo ni St. Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love. That where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness. That where there is discord, I may bring harmony. That where there is error, I may bring truth. That where there is doubt, I may bring faith. That where there is despair, I may bring hope. That where there are shadows, I may bring light. That where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Pagasuking tigpaminaw, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini na lang inyong abus nga sulugoan sa bang tulumanon, the woman I love, Shilbert Dundoyano, Senior alias Veritas Moingon, hangtod ugma pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.